may buntag mga kaugmadamlag. Shoutout na buta sa atong mga ubang kahigalaan diya sa Sambuguita. Unaw nato si Sigfred Galyuma. Kumusta diya, Fred? Shoutout diya. Saan siya sa pinakabanggiitan nga mekaniko ug motor diya sa Rusi Brand sa Sambuguita. Regards sa ko, Steve Oak, taga Rusi, Fred. Sunod si Peter Abayon. Bye, shoutout ni mo diya. Amping kanunay sa pagpangisda. Silingan ako ni sa una sa Sambuguita, pero marag to ni siya summer karon kay marag namin yung siya taga dito. Sunod si Danny Reinuho, part shoutout dia, pre ako ning pre kay kinubos na kay yung bata. So sunod si King John Credo, Master, shoutout dia nimo Master. Usa ni siya sa pinaka ngilingig ng musayo dia sa Sambuguita, o member po ni siya sa mga chupapi kanalamian. So sunod si Kane Justin Ilmido o Iladong Quinto Ilmido dia sa Sambuguita. Bye, shoutout dia, murag baling bugnawa dia ron sa Canada. So amping lang dia kanunay, ayaw kalinti atong kuan tubliron pohon. salamat. So karon mga kaugmadamlag ato na naputoy pangutana. So mao ni akong pangutana ninyo. Unsay buot pasabot ani nga pasumbingay? Milukdo sa sakong walay sulod. So kana mga kaugmadamlag, milukdo sa sakong walay sulod. So please comment ra gyapon to katong may mga idea o dagang salamat ninyo. And God bless natong tanan, padayon ta sa kinabuhi. Salamat.